Hi guys, good morning. Mayong adlaw sa aton tanan. Welcome to my channel, Jo Mandaya Vlog. Kumusta ka mo? Kumusta ang atong adlaw sa pagbuto? Kumusta ang atong mga relasyon? Nga sa usa ka buto, ang usa ka relasyon nga dugay nga nagiampingan, nangaguba na, nangahanaw na tungod kaysa laing-laing mga komento. Dili nato pag-isipon ang aton nga kung kinsa ang atong ginaapinan, pero kay realidad sang tao na kung diin may kwarta dito sila. Pero ang Ginoo nga nagalantaw, nasayod ang Dios kung unsa ka kamatang nga tao. Ang Ginoo nagalantaw kanato busa atong ipaubos ang atong kaugalingon aron dili kita masipyat. Ang Ginoo lang atong kinasaligan sa tibok tang kinabuhi ug sa atong pamilya. Unsaon man ang kwarta kung kita mawagtang na ug mawala na, unya ang atong relasyon sa atong isig ka tawo nawala na pod. Ug maayo pod ang Ginoo kay ang tanan pantay-pantay ta niya. Pero ang tao isa lang gid ang ginatan-aw kundi ang maong kwarta. Kung walay kwarta ang usa ka tawo, dili niya pagbutohon. Pero kung may kwarta gani, isipon dayon kung pila bisan wala dinha dili magbutar nga baydan pa. Ug walay konsensya, ug dili siya makonsensya sa iyang gibuhat. Pero ang Ginoo nga nagalantaw kaniya. Maayo ang Dios akong kinabuhi. Walay paglubad. Halin kaniadto hangtod karon. Busa kitang mga katawhan sa Dios. Halipay ako bisan unsa sa akon kinabuhi, bisan sa akong kawad-on, ang Ginoo maayo. Wala niya ako ginapabay-an, labi na ang kusog ko kabaskog. Still pa rin, God is good all the time. All the time, God is good. Bahala ng Ginoo kanako. Sa akong pamilya, labi na sa spiritually, materially, financially, siya gid ang nagasuporta kanako. Tawag lang ta kaniya. Walay imposible kaniya kung kita magatawag. Busa, God is good, hallelujah. Ikaw nagapamati, aside ako